Color coding sa mga tricycle ug public utility vehicles giplanuhan karon sa Dakbayan sa Mandawi. Subay gihapon kini sa paghapsay sa mga ruta sa kadalanan, taliwa ning pagbawal na sa mga tricycle ug pedicab sa highway. Si Nico Sereno sa report. Padayon pa nga gihan-ay sa Mandawi City Tricycle Task Force ang mga rota sa mga tricycle ug PUJ sa Dakbayan. Subay kini sa kamanduan sa DILG nga higpit na nga pagdili sa mga tricycles ug mga pedicab sa National Highway. Musubay ra gyud sa interior o mga barangay road ang mga tricycle. Dayon sa una sa mga jeepney ang mga pasahero sa mga dapit nga diha ra kutob ang mga tricycle. The entire city was divided into 4 quadrants, and then sa 4 quadrants mahimo i-connect through mga jeepneys. Usa sa giplano ang pagpatuman sa color coding sa mga tricycle o jeepneys aron mas dali nga mailhan. Aron matud pa sayon ra ang pag-identify ko ni sana cutting trip ka or nilapas ka sa imong area. Sa meeting sa Tricycle Task Force sunod semana, ipresentar ang plano sa mga rota. Mupahigayon pahinuon og public hearing ang Dakbayan aron mapahibaw ug mapasabot ang publiko sa mga kabag-uhan nga ipatuman. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.